Kargado. Siniro. Akong gikuha ng kusiniro ba? Hapit na luto. Bantay bata. Warrior dong ta. Warrior. Gabaguros. Kano tagak dire. Tagak. Gembuak. Sibuk aja. Mga pikas. Ba to? Mga pusa. Bungkag eh. Nga bungkag. Habis. Iya. Kasi kakita nga chika. Dito sa Sambagan. Ang pangalan kasi baby chika. Ang pangalan kasi Duri Chika. Yo. Bungkag eh. Ha? Apil eh. Apil kayo? Linya no.
Ang tagak ko. Problema kay matagak, mabuak. Ang matagak, mabuak. Puros buak. Kaya nagbuak ko eh. Gulang man kayo. Ito ni. Ano ba ka na? May? Di alam dong, bugma dong. Bago pa man ko nabutan. Hilo na kayo. Tab na ano. Dako kayo no kaya una siguro ni. Unas mo. Lami ka uno nagdili pa daghag mangga eh. Daghag magmangga di na lang. Nakay abridor da. Lagi ko handaghan pa kay para kuan. Di na lang ko na pot ice. Dai. Oh. Dagko kay kaldero. Dagko kay kaldero, magpamalain. Kontrol lang ang harvest. Gamay ra man sila ron no, presa ko nga daghan kayong ta. Una. Dagan to sa una katong libre pa to. Daghan man katong tao ato na. Wala di panda ro. Wah, ligid. Ka, di ba bagros man. Dili naman kamo ande karon ani mo kuan ko. Ha? Dili naman kamo ano. Harvest? Ano isto ani sunod. Pili dito tanan. Di naman po pwede katora mga at balikon. Katora dito babaw. Wala una. Nag-chat ka ni si Brita sa ako. Akong ginanay ko, ikaw lang na ako niya ni uli. O paman ka uli. Ulit na po ni siya ba? Balang nabang. Si. Di man manabang. Ito lagi ng agilig. Hindi lagi anak niya. Dako gyapon sa ginansya to no. Mas siya daw kung ginansya ako. Pabor gud to siya karon di na naman puti wada. Na lang pwede. Depende ra mo na sa tao ko rin asa. Dato magay ako adre sa una pini. Gahay na sila. Yung kape na tubahuan na. Halito sa ka wala. Naslito to babaw. Murag. Pabot alkin eh. Tuwa gibot. Malo. Imani ka tarong og tulog. Kitaba man kaayo ang bulumbo.
Sorry, ito po lang.